Hello mga bay, maing gabi eh, no? Time check, alas 9:58 sa gabi eh. Di amin rin nagkatapok ang mga kuan lumulupyo diri sa amo ang dapit. No? Ang mamaritis ulay lain silang topic diri no. Usa man live. Live. Paghunghang lang mo diya. Oy, ahong na ko miyo anong tabangi en taon mi. Usa mi orasa mahumang diri. Atong i-mention si Mayor. Mayor ahong chan, di amin nagpaabot in taon mi sa kuan no sa bato nga diin itambak diri sa amo ang future of kalsada, future kalsada. Di diri among kalsada mga bay no. Mao ni napunog mga wire, delikado ka ini. Pero naa naman tay kuan ni Tino. Wa pa ni maaprubahe. Wa pa lagi na pa ni dakong sabutonon pa ni. Dili mong kalsada mga bay mo ni amuhang gibayanihan. Atong miaging simana diri na ginakot mi diri kay diri kuan gid ni siya kanang kalapukan. So nagtinabangay ang tanang katawhan diri, mga kaigsuonan, mga kasilinganan, tanan nga mangagi ning maong kalsada para mapurma ni among kalsada kay diri man gud nag-agi sa una kani. Nya kay gikural naman ni. So mo na nga naningkamot ang tanang mga namuyo. Magtinabangay ming tanan ug hinakot nya karon nagabin-an gyud no. Kay itong miagi sayo-sayo biya gyud to. Sayo to alas. Sayo to atong miagi. Nya karon gabi na wala pa maabot ang itambak ang mga bato nga among hakuton mo ni nagpaabot mi diri. Kani mga pipila ni sa mga kuan kanang kasilinganan. Dito ang daghan sa kalsada. Naa sila dito naghuwat sa kalsada gyud daplin. Mga bay, nagtinabangay ni diring tanan para magwapa na ni among kalsada kay kalapukan man gid ni diri. So karon sa among pagtinabangay miaging simana nagwapa na gid ni among kalsada. Human ani magsabot na sad mi ani mag-inamutay mi para simentohon ning maong kalsada. Nya nangay sad mig mga kanang tabang kay naamtay mga kasilinganan sa dire nga dool sluwag gitawag nila. So naara tay kuan nga tabang no. Nya nagpaabot pa gid in taon mi. Giduka na to akong duha ka laki to sila dito. Ta mangadto na ta dito kay basin di ay duol na. Adto na ta dito bi. Kuan gyud 2 kilo ugma. Mato na yun na yan. Tala na di Maricel dito na ta sa kasada. Dito lang guta kay para daghan ta dito ka Marites. Diri mi mag-agi way nung ngit-ngit kayo. Nana daw ya? Ay nana di ay. Sunana nabot na din truck. Asa? Nana dai bi, wa lagi. Ngit-ngit ra bagid kay ni among agianan in taon. Ngit-ngit kay ni basta kay nabibo lagi mi atong miagyan in tail ginangalata na. Ay bahala na chinila si kinsay nakatunog og tail. Nanimaho manong tail. Kinsay nakatunog. La duol kay eroplano. Di mga bay. Tinabangay lang gid mi diring mga lumulupyo diri sa among komunidad. Kay para malampuson ning among daan. Kay atuwa man ning maani puhon. Magwapa ni atong kalsada. Nana oh. Nana, susakto timing kayo. Timing kay nana di ay gibubo naman din na oh. First owner si kuya oh. First owner. Nana. Unsa man nati? Usa ra may gimidyasan lagi ana ti. Ngano man na? Nahubag ang tin usa. Unsa na na? Ya. Hala nganong naapil lang. Hala kanapil lang tubig. So, dara mga bay. Dara ko anak ay. Dara piboy asa si kuya, dara si kuya.
Magtinabangay mi diring tanan mga bay. Ha? Di kanang pino lang ibutang ya. Ako ra na, ako ra ni baldi. Wa baldi bay. Era. Ya, kinsa may mamalahay na to ani. Ala ka daw. Nay, ikay magpala nay. Hala nay, ikaw na sa mga laki nay magpala. Manakit kinay mo hang kuan ganang pangijuran nay, imong pangijuran ugma nay. Imong pangijuran ugma nay. Asa mo problema jud? Ano man hala wa. Hala ka pirmiro. Pirmiro pa gani. Rambuka ta jud. Oh. Ala na nang manglusot na sila daghan na nang abot. Ha? Sige nak sudlin na yung baldi na. Ay palabi daghan kay kamo samot ka kataasan na. Hala ka di na kamutubo bi. Tagpila imong isda. Magtinabangay mi diring tanan mga bay ug hakot. No, bibo kayo mi. Dara hala langumprag sako. Nagpano na sila tanan. Nagpano na sila tanan. Bi, pasudin na yung balde. Nanabay, nang lusot na tanan mga kasilinganan. Tinabangay mi diri tanan. Madali mahuman ra ni ron dali mahuman. Foto apin ka kedero. Ansa dong? Ay dai luko diri oh. Ko ani, ali ka pambato. Mong luko. Halas, si ate nakakumpra na yung isda. Nakakumpra na isda. Ari, masahod na ta. Asan? Ako yabi, butangi. Di mo kay min. Hala, gagmayan ang pudbatuya. Katunga lang ya ha. Kay wala tay kusog unya. Isa pa. Kana pwede na. Thank you. Okay. Bay, yung hakot bay, ito baldi lang ako, bay. Naroon. Kana, pang matso. Kuya, nga na imo manang gipuno, iya. Kuya, katunga lang lagi. Agoy, ginoo ko ni mo, ya. Agoy, tabang. Nara mga bay ay pasaan kita bay ba miligyag isda isa ra man eh gakaw mi nang ulan mo gani ha dulo mi nakakut mga bay duha kong anak niya ako nakakut jud apil ko magi biya ta isda mo diha. Okay. Kalisod ba? Trabaho ay. Isda mo dia, isda. Okay, halin. Oo. Alang ngit na kayo. Ngit kayo be. May dalan. Lagi dagan-dagan na niya oh. Kako taanig kalima. Kaunom ay dako ng tabang. Asa namang dalan tabang? Tabang mananabang. Asa nang dalan? Agoy. Ako ginagmay lang bay ba? At least nakatabang ta sa atong community. And we will be proud of ourselves. Yes. Nakatabang ta. Katatiyon nagkakoy ani, batiyon ta. Okay. Narabay ang mukas sa gabay lapok. Ano yung tambakan? Kuya, ayaw lang puno ay mong baldiya kay dako biya na iya. Mong lawas gamay ka ayaw ya. Tunga lang baldi ba? Narabay dito pa ni namo itambak oh. Dira kong anak oh. Ido ka anak. Tug na karon kaunom.
Ikot ka kaunom. Uli na. First round. First round. Ah, diha-di mo ha. Dire mo na ba day ay? Oh. Asa repeat ya? Dire. Diri. Ay. Wow. Second round. Ayan, ara. Daghan na sa game bay. Tinabangay gid ba? Tinabangay ang tanan. Exercise. Exercise bay. Talagsa ra man ni mag-sacrifice to sa atin para sa atong community. Okay na diya mo kuha sa sakot eh. Nasa ba na diya? Aw. Nguman, warak na. Larga. Mora daw to or napay sunod ato. Aw upad daw kalod. Manglusot ra ng uban ron. Ngit jud diri nga side. Pero naanad naman ni among tiil ring ipita ni. Oh. Lagi kaluyan ra pud taon tani ulang ulan. Ay, gusto yung kulor, undangan tang uwan kay naapa mi kuan. Naapa mi ang taon bayanihan, maluoy ka na mo. Ni undang ra biya sa taon. Ay, bakwit na. Simbako tayo niya, oy. Simbako taon, murag nasunugan daw yung bakwit. Baldira. Kontrata ng sinibritriha dong. Dako ka pirmahan na dong. Mahal lagi kayo ni? Ala. Katong paguna kay nani mo daw na support loop. Kay kaduha pa. Saan mo yun? Second round. Ano na, hurot na lagi na. Wala, human na no? Kaduha pa ta. Sabi ko matani balik na human na. Init lang mo daw. Dara, dara. Hilay ito kay hilay ko kayo. Sa kuya. Sige na kuya. Lockdown na kuya. Mabuto daw, dili ko na kayo. Dara, may mga